Hello mga friends, for today's video, Magkinahinay na pud taglimpyo ani kastang kubutag yun. Og kay naulian naman akong lawas gikan sa ilanan. Aw magdiwas taglimpyo kay wa pa kita katunga daning dapita sa mga limpyohon. Dahil ako na din ang gipangkuha ang mga gamit sa bag. Dayon ako din gipanglain ang mga magamit ug dili na magamit. Aron ang dili magamit malabay na ba sa basura. Kay lain pud tan-awon nga naa diri sa sulod itapok ba. Pagkaumanay na ako og tapok og arrange sa mga gamit. Pagkaugma dayon magtiwas na pudenta og limpyo sa dingding kay medyo daghan gid kay ni siya kugaw gyud daring tapita. Kay kung dili ni nato limpyohan maragid tag nakapuyo ani og budiga sa kahugaw. Mao nang dapat gid nga limpyohan kay di gid ko kahimutang kung di malimpyohan ning dingdinga kay grabe na gid kahugaw. Dili lang kay halata sa kamera ug dili lang kay diri dapit nga side. Daghan bagid kay ni siya. Mao nang kumbati na lang gyud ta diri limpyo biskan bago pa ta na ulian sa ilanan kay wala man tay budget ika wallpaper ani. Mo nang limpyohan na lang gid nato ning taman. Kung sa tinuod lang wala pud nakabalo akong bana ani kay gusto sa akong bana nga di sa daw ko maglihok-lihok kay lagi katong una na akong video nang limpyo man ko niya kay pagkagabi ibalikan man ko sa akong hilanat imbis isa ra ka adlaw akong hilanat nahimong isa ka semana na hinuon mo lang resulta sa dili makahimutang og karon kay tungdan man pud nga nag-duty akong bana mao nang makalimpyo gid kong malinawon karong adlaw kay walay magsigig pamadlong kung unsa ang angay buhaton o limpyohon dayon pagkaman ako og trapo dito sa dingding sa kwarto diri na pudayon ko sa kusina o sa lababo dapit kay abog gid siya og ato na din ang paspasan og trapo og limpyo aron po dili ta masapnan sa bana pag uli ba na limpyo. Og fast forward, pagkahuman ako limpyo, relax ako dayon ko kadyot. Kay taod-taod, manglaban na po dayon ko. Kay dagan agid kay kog labunon daring dapita. Mga habol og bedsheet. Niya kay akong bana naabot naman gikan nag-duty. Nihangyo ko sa iya nga manglabaw karon kay daghan kay kog labunon. Unya kay wala man siya nisugot, pagtuman lang taga-tua. Niya pagkataod-taod kinatingala man ko kay niapas man siya og niingon nga siya daw ang maglabas sa mga habol og bedsheet kay bugat daw kaayo. Mao nang ako na lang pud yung gipatabang. Nya ani nga time sige siya ingon nga dito ra kakaw ako ray labad diri kay niwang labad ay ka kuyawan. Mao nang siya na lang dahil ang nagkuso-kuso aning mga habol tapos ako diri tamang tulala lang kay dili man ta patabangon. Imbis nang laba ko kay gilaay ko kay sige ra ko og igda og lingkod kay lagi isa ka semana nagilan giilugan naman ni noon tag trabaho ani unya di naman ni noon tapatabanggon. Mauna niyangyo na lang dayon ko sa iya nga ako na maglaba sa mga sanina ug while galaba siya diri gatabang-tabang pud ko ginagmay sa iya ug kamulo niyang kuso-kuso aw tabi-tabi pud mi diri bahin sa iyang pagtrabaho nagaka-experience niya ba kay usay man gud ang iyang mga katrabaho daw gapangutana ba about sa kanang bitawng Biblia kanang ginabawal bahin sa pagkaon ug bahin sa pagsimba o dili makapahimuot at ubangan sa Ginoo gitubag ra pud sa akong bana basi ra pud sa iyang nakatunan bahin sa Biblia ug dalawali na pud sa mga iyang katrabaho ba mao nang gusto sa iyang manager nga sa dili pa sila duty tanan nasa devotional nga pagahimuon ba og anyways balik ka sa atong paglaba kay hapit gid mahuman akong bana ni og labas sa mga habol giwaswasan na na niya pangkaduha dayon na mo dayon yung gilubag-lubag og taman kay dugay ba kay ni siya mauga labi nagbaga kaayo nga habol. Pagkahuman og labas akong bana sa mga habol iyan na po dayon tong gipanghalay tapos ako na po dayon ang magpuli og laba diri pagkahuman ako waswas sa mga labunon nga mga sanina nagpundo na po dayon ko og tubig aron nga masabunan na po ning mga sanina nga akong giwaswasan ug ako na din ang gipang kuso-kuso diya pina time lapse aron dali ta mahuman ba ang kini day nga video atong una ra dayon ni kay gipaakman taglaay-laay mo nang karon pa naka voice over. Pag human na ako o kuso-kuso ako na din ang gipang waswasan aron dali ta mahuman ba kay magalay pa baya ta aning mga sanina. Ug kana lang sa for today's video and please don't forget to share, like and follow. Thank you for watching. God bless.